Gibuksan na sa publiko ang bag-ong nahuman ug gipanindot nga Provincial Engineers Office sa probinsya sa Basilan nga nahimutang sa Isabela City. Mismong si Governor Jim Hataman ang nangunay sa ribbon cutting ceremony sa bag-ong gi-renovate nga PEO building. Dungan sa tinuig nga panagtapok sa mga opisyal ug empleyado nga gihimo sa engineering compound Isabela City. Ang engineering building gitukod ni adtong tuig 1973 ug gipreserba ang mga disenyo aron ipakita ang karaan nga istruktura niini. Bisan pa man nga gibag-o ang pipila ka partisyon. 49 anyos na ang building apan na nagpabiling kining lig-on ug mibarog bisan pa man sa mga katalagman nga nanglabay. Ang Provincial Engineering Office mao ang tinubdan sa tanang plano alang sa probinsya sa Basilan ug dinhi ginadibuho ang mga gambalay alang sa matag munisipyo ug lungsod nga sakop niini. Pipila sa daghang dagkong tiket nga proyekto nga nahimo sa Provincial Engineering Office mao ang pagtukod sa greenhouse sa Isabela City isip suporta sa food security. Construction of rubber processing facility sa Lumbang sa Isabela City gihapon. Ang pagtukod sa usa ka ice plant nga adunay cold storage facility sa Maluso Municipality. Isip suporta sa aquaculture ug ang construction and improvement sa Lamitan District Hospital ug Sumisip District Hospital. Isip suporta sa serbisyo sa panglawas. Ubay-ubay na nga mga proyekto ang kasamtangang naglinya ug dili madugay pagainagurahan ug mapahimuslan na sa katawhan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.